O mare, ano di pagbagam, ano di message mo kanya? Wan, ni pareng Juan kini Maria? Agjowa dan? Ay talaga? Oh, ilaw sa gabing madilim. Utang-law. Mare, nabigatan to nga ituloy ata kwa. Chismis na kanina. Silmangpet at nalaing nga lalaki. Sige mare. Ay, what? Kaya, takaon pa kahit eh. Nangkaon? Bakit, my love? My love, so sweet. Bakit? Nangkaon? Nih. Unsa bakit? Nangkaon? Sel! Nangkaon? Na umal sama dito tao dito yung balayan. Bakit? Ay. Pagkas lawang matimang mangag na. Sel! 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 Hindi sila tayo nagaw. Awan, nakaturog. Kanya ti oras nga ko mga mo, magdamdamag kapay lang. Ang kaglukatan at tayo ni Auntie Caldero na natisida. Ang pa'y bakit? Makaungungit ka man. Nagdamdamaga lang magkaino niya tisidain tayo bakit tao. Ay na, tasino kumati sa nga makaunget. Nuti asawam ket kasta. Rinabi ilangan nga agawid nga nabarbartek. Di nga maumumati arak. Ar-aramida mun nga danom day ta arak lakay. Ay na, kaano ka nga taaya ngagbaliw idweng. Sabagay, awan ati problema no day ta tibiyag nga kayat mo. Day ta agar-arak. Ngam ti kayat ko kumalang met alakay. Kag minor ka met ati pa naginom mo. Kontrolem met aday tangar aramidem. Uminom ka ngam saan kumamet ang arinabi eh. Amom day tangar aramidem. Bisyo daytan. Dimla ka asyan tabagay mo. Kaano ka nga taaya ngagsardeng ti kaaarak mo. Ito no maluto day ta atay mo. Tapos nung nagsakit ka. Siyak tumat laing ti pagtartarayam nga pagdawatan ti pagpaagas mo. Tagaputa kinasubog mo. Sa anak mga nabartek bakit? Slide lang. Timagay lang basit bakit? Mga may sakit kagudwaligok laay. Ti inagay ka bakit? So nga anak nga nabartek bakit? I'm not drunk. Haan nga nabartek nga. Kita met ata itsuram. Nalalaes ka manon. Balbalyosong pa'y tabadbado mon. Sa mo ibaga nga saan ka nga nabartek. Ang pa'y ti amom lakay. Metal tabagim. Tapno amom idwen. Lumakay kan. Iso nga sarsardigan met ata nga ar-arak mo. Una ti nasayaat kanya met. Kaano ka nga taaya nga makapanunot nagsardeng nga agarak. Tuno marunot ta baramaw. Tuno saan ka nga makapagnan. Sige, aramidem ta kay kaya mo, ituloy mo lang dayta. Amo nga sardengan, irugim ti agsapay nga nagpakpanag. Kaano nabibiit. Mo isuti kaya mo. Nung nagsakit ka lang kitam, apay ti kunam ipaagas ka, ikali ka nga si bibiyag, kunak kanyam. Ka dim amo tagmin minor.
Di ka lang nga dumdumngag. Kanayon nga ibagbaga kanyam, sardengam ta kaaarak mo, sardengam ta kaaarak mo. Uray kitam, no agsakit ka, gaputi kaaarak mo. Apay ti amom ipaagas kahaan. Ikali ka nga si bibiyag. Uray kita ti kunamsa. Awan la sa sardengam ita kaaarak mo. Awan la ti dedenggam. Uray kitam idwen. Dumteng tulang ti ko ang agsakit ka. Ti kunamsa. Makaammo ka ti panagbiag mo. Itid ka kadagi di pabarkada mga papainom kanyam. Yeah. Kung na mga kakaabayan nga maturog no rabi. Yeah. Nakaangdod ka, nakabangbangsit ka, nakasangsanger ka. Turog ka tirwar. Nakauma ka. Bintayan mo mga lakdan tangiwat mo, kaaarak mo. Right. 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 Nakauma nga. Right. Nya manahin. Bakit nga? Hartamake. May naapula ka. Di mo gamin nga insapsapa nga imbaga. Atoy. Imbagang po mga nasapad. Inlutwang ka kumati. Si daem mo nga naimas mo. Numaminsan. Ibagam na apang ka makiinom idjay ta. Ilutwang ka mat at sisig, adobo, dinakdakan. No, ibagbot ng angad da itugo mo nga basit na share mo. Yeah. Kaano nga iti sumarunong nga schedule yo? Nga oras. Ibagam nga nasapat ha, ilutwang ka mat Ay naapo ba kahit kita emang ka kwarta lang wagampi ka taba mau na naka ado pa nga maresahit mo ba kahit